Nakahibalo mo kung sa istorya nga nakatago diri. Tara atong tuklason ang kasaysayan diri sa The Heritage of Cebu or also known as the Parian Monument. Hello guys, good afternoon. Welcome again sa ating another adventure. So this day, ubani ko ninyo atong laagon ang The Heritage of Cebu Monument or also known as the Parian Monument. So atong tuklason nga to kinsay mga designer ani and architect usab kanusa ni gisugdan unsang tuiga o gipakita into public. Usab atong tukyon ngadto ang ilahang mga historical ani no or ang boot pasabot ay mga eksena mula sa kasaysayan. So tara, let's go. So guys, time check, alas 2 baday kapin sa hapon no. So pila lang ka minutes maabot na ta sa to ang locations kining gitawag na The Heritage of Cebu. So guys, ari ta agi sa may Karita no, ari ta agi sa may Karita para diretso na ta ato ta paingon sa Dayas and then turn left na ngadto din padulog na ta sa may Parian. So tara, let's go. Wala ra gyud to, pila ra ni ka dagat. So nata sa may barangay Hipodromo, so turn right lang ta, kay gikan matag Ayala. Then diretso na gini. Diretso na ni hangtod maabot ato sa may Dayas. Tapos ini abot ato sa may Dayas sa barangay, turn left ta. So padulog ta sa Opos and then mga 1 kilometer lang kapin. So imuha nang makita na nato ang monument. Lo, naisunog. So lagi daw mga fire truck. Kita yung sunog na eh. So ato ding dala karon is ang ato ang drone. Siyempre every adventure nato ato ginadala nato ang drone para makuha tag drone shot no, aerial shot. Tapos usab ang ato ang mga batteries sa atong drone, batteries sa ato ang mga camera practice just in case after ta malubat so naratay mga extra nga batteries. Nabiyag yun, layo-layo ang ato ang tawag din layo-layo ang ato ang dahion no. So dapat nakadala ta og mga extra batteries and nabiyag yun no kung mas maayo na amoy kining power station no, source power station no. Okay, so tara hapit na gamay na lay kulang. Sa mga matanan dahil ang ato ang setup sa ato ang camera is naka-automatic white balance na kay wata kibalo labi na adventure ka imuhang content is may part na hayag kayo na sa part nga ngit-ngit. So may nang naka-auto ta para si camera na lang adjust no. So kanang chat bang munay barangay Dayas kung kabantay mo ana munay barangay Dayas tapos diha ta mag left turn. So niabot ni diri sa may esquina Bonifacio straight ta so pipila na lang gamay lang jud kayo abutan ta sa ato ang kining Parian Monument. So diri sa may left side mo na ni ang station, Parian Station. Then makita na nato ang monument. Tara. Okay, pwede ra. Akili na giri mga parkingan dari napita. Nay. Pwede ra mag-park dari no? Pwede mag-park dani, mag-picture ra daring may monument. Motor? Motor. Pwede ra. Salamat.
So guys, pwede ra gid mag-park diri. Motor o sakyanan. So pwede ra kaayo. So guys, welcome sa The Heritage of Cebu Monument or kining gitawag na Parian Monument. So tara, sulod ta. So diri nga side, dora jud kayo. May Parian Station, ya police station, mo ni siyang monument. Ngayong makita. So diri iyo sang makita ang kining Parian Clock Tower kung di nakabutang ang mga in collaboration of and support of kana nga mga logo ngayong nakita. Sir, maayong hapon. Pwede ra magpalupad og drone? Oo. Kini nga area lang daani. Ari naman diri napita no. Oh, kini lang nga monument ang akong kuan. Pwede ra? Salamat. Ang The Heritage of Cebu Monument, or also known as the Parian Monument, is a large sculptural statue on Sikatuna Street, Cebu City. Kini designed and built by national artist Eduardo Castrillo along with architects Heradio Espanyol and Ildefonso Santos. Kini gisugdan niadtong July 1987 and was unveiled on December 8, 2000. Year 2000. So formal ning giablihan into public on December 8 no adtong December 8 year 2000. Og mo ni iyang mga historical scenes depicted or ang ibig sabihin ay mga eksena mula sa kasaysayan na ipinapakita o inilarawan. Una, the Battle of Mactan between Lapu-Lapu and Ferdinand Magellan, the baptism of Raja Mabon and his followers, the construction of the Basilica Minor del Santo Niño, scenes from the Philippine Revolution against Spanish rules, the beatifications or canonization of the Cebuano martyr San Pedro Calungsod, ug uban pa. Yes na ta. Og diri lang ta kutob salamat sa paghataw og oras sa paglantaw and palihog tag-subscribe and share sa itong mga videos para sa itong mga upcoming pa nga mga adventure. Bye-bye! I never thought I'd fly over my own state. Something about those city lights were calling out my name.